May buntag nato din ang tanan mga amigong mga amiga kay balon ko dugay na kay mo nagpaabot ani nga video kay naintriga mo pagayon no kung unsa jud ni ang lawaye o ipaslak challenge. Gitawag kita mga bisita karon usa niini kay ang executive director o CEO sa Sweet Tooth nga pangalan og Osi nga maoy dagananan sa mga taong gipanggutom og hilig og tamis. Kung ganahan pud mo ana guys, akong ibutang sa comment section below ang iyang FB page para madiretso mo niya kung ganahan mo order. Pero before na ko siya tawgon, ako asang i-explain ninyo kung unsa jud ni ang lawayi o ipaslak challenge. Una na kong ihatag nila kay dagom kana o hilo kani. So ilang buhaton kay lawayan nila nining hilo o ilahang isulod diri sa dagom. So hatagan ako silang 10 seconds para mabuhat ni. Kay kung dili ganin nila mabuhat, ako silang ibtan o buhok sa ilong. Pero gani, mabuhat ganin nila, ako may ilang ibtan o buhok sa ilong. Kani mo rin, budget ko naman. Tagka na budget kayo kung balibo sa ilong. Bitaw, di ba na ito madugay-dugayon pa? Ato nang tawgon si Osi, yung ibtan na nato siya buhok sa ilong. Bitaw, ato na siya hatagan sa iyang challenge. So, tana, Osi, dali na! Hatagan natin kang jack. So guys, ready na kayo ato ang first challenger nga ang Executive Director o CEO sa Sweet Tooth. Mga lami dyan kayo niyo mga candy si Osi! Yay! So na si Osi guys, siya maoy ang ato ang Executive Director sa Sweet Tooth. Mga mo mga produkto, di ba? Yes, so I support my little business. Yay! We have gummies and also mga Englishera. Share na ko na. Englishera dyan ka. So Osi, kay balo na ka sa atong buhaton karon. Wala pa. Nasok ako. Na-upload na ka. So, ako nang i-explain ganina sa atong mga viewers kung unsa jud ang isa ni lawayi o gipaslak challenge. So, actually, Osi, ako nang ihatag nimo kay Okay. Dagom. Tagatikag Dagom. Wala itusok sa iyo. Ayaw itang palibong kay sakit kayo na. O sige nga lang Dagom. And then, hatagan po tika o hilo. Dara, hilo. Okay, so there. Now, naara kay 10 seconds para buhaton ng challenge. Kailangan 10 seconds rin mo mapasod na nimo ang hilo din sa dagom. So, imo dyan ang lawayan para imo dyan ang lawayan para masunod. Malawayan din ang imo siya. Laway na ako daan. Oh, kung dili ganina nimo mabuhat, nag-atang na kining chani para kuha mo ng buhok sa iyong ilong. May buhok-buhok. Oh, sige na. Ready na ka? Laway na ako. Ready na ka ba? So, lawayin na. Kaya na practice. Ay, practice ka ni. Kung makadaog ka, ako aning palitan. Sige na, ready na ka. So, ating magkita ha. Lawayan o ipas. Lawayan o ipasla. Kay otherwise, ako dyan, wow na. Sige, ready na ka? 10 seconds. Okay, 10 seconds na. In 3, 2, 1, and go! God! I can't! Ano naman na? So, kay Mama ni Umatso. Nasod man to! Matang-tang! Natangtang, di ba? Ang challenge kay dapat masudyo Oo, nagpakita ninyo sa nasod siya. O niya, imong napakita, wa. So, why tikasay kay otherwise din why mo palitan imo. Oh my God! O dahil dyan, ako nag-iftan o Ikaw lagi mo, my God! pa na lang. Pwede upan na. Sige, ay, walang ilong. Tuyo yun eh! Dung, dung. Nagtang ako ilong ka. Og niya na ang atong ikaduhang challenger. Kani siya guys, fresh jugayon ni siya from Pasig, dito fresh from Thailand. Nagpatutoy ni siya, nagpabatang pero unfortunately dili dito legit ang nagbuhat sa iya murag asa dito gikan nga kuan kasi gabuhat sa iyo. Ang nagbuhat na gano'n niya kay kanang pabrika daw gano'n sa Panapton. So ako ang ikaduhang challenger kani gwapa kay ni siya. Siya ang pinakagwapa diri sa amo ang kumpanya. Ladies and gentlemen, the diva, Daring! So this is Dario, di ba? Grabe kayo, kagwapa, lami kayo ang pagkatutoy. Di ba Sorry pa? kay guys, kay sakit-sakit pa ang makina. Nasa gishes ko daw.
Sakit-sakit pa daw. So, Derek, kay mo makawat sa atong buhaton karon. Na ako'y challenge para nimo. Oh my God, wala ko kabaw. Ano sa nga challenge? O sige, mao ni atong challenge. Sa atong challenge karon. Sa wali ko. Sa wali ka. Sa atong challenge karon, Derek, kay lawayi o ipaslak challenge. Ganahan ko ng lawayan nun sa may lawayan, Ding. O gusto na ko rin naman yan, guys. So ako nang na-share na sa itong mga viewers na kung sa imong lawayan. So, Okay. una na kong ihatag nimo kay Dago. Chef, Dago. Dago. Kalapin ako mamarang ta. Of course, baranga si Ossie. Okay. Anyway, and of course, number 2, hatagan tika o Hilo. Shit, familiar mo na. Hino na naadiri sa akong tutoy. Para naon din ang siya. Siya familiar. Familiar ka. Okay, check ha. Oh. Anyway, Chef. anyway, Dari, so nakay 10 seconds actually to do this. Nakay Okay. 10 seconds. So all you have to do is, of course, imuha na siyang lawayan. Ikaw man imong laway, kaya imo nang ipaslap din na ang hilo sa dagong. Okay. You are only, I'll give you 10 seconds lang. So nakaset na itong timer, mga amiga o amigo. So 10 seconds lang. Kung dili ganina nimo mabuhat in 10 seconds, ibtan ikaw balahibo sa ilo. Wait, sa ako, gamit niyo stain? Ganun na. Pero sterilize na ni siya. Sterilize. Okay na. Sterilize na ni siya. So, mana, ibtan ikaw balahibo sa ilong. Pero kung imo ganing masulod in 10 seconds, Tayo na may yung ibtan. isulod. Ako may imong ibtan o Okay. balahibo sa ilong. Okay? Ready na ka? Aha. Okay. Nawagi na Shit, ka? parang dako lagi rin siya sa akin eh. Hilibang ko. Okay, in 3, 2, 1, and start! Nagulog. Hala ha, dako pa ang dahon ang kuan ha. Ang hilo ha sa dahon ha, ang dagom ha. Wala na. Guys, Okay, so here you go. Ding, ding, ding. Dari, So ano na musga, oy! Lagi, Dari, ready na ka? Shit, pwede sa akong bangs lang, dili gawin. Sige, minute. Sige, 3, 2, 1. Wala sa lang ha. Ito lang lagi. Hindi mo na kumita. Agad! O ganiya na nga ito ikatulo ka challenger. Kani siya mo niyang summer babe sa among kumpanya. Grabe kini siya tanawa si Milchin! Right! Dali! Balik ko. Dali ko namita. So si Milchin mo niya among summer babe. Tanawa siya. Summer guys siya now. No, init kayo, di ba? Grabe ka. So Milchin, kay balo ba ka kasi mong gihaguman ka? Balo. Bigay ko 50 pesos nga na ako diri. Tungod dyan na mo mga fans. Bitang, so mao ni mo buhaton Milchin, mao na ko'y challenge nimo. So ang ginatawagan ni kay, ang tawagan ni nga challenge kay lawaye o ipaslak challenge. Agoy. Kay balo ka na? Kay balo ka o saan pag... Of course! So una na kong ihatag ni mo Milchin kay ang dagom. Ulog, that's an experience ka. Expertise! Okay, dagom. Ang sunod nimo, akong ihatag nimo kay... What's ni? Hilo. Ayan. Ikaw din ni Dari? Dili sa. Sanitize na siya. So, ang imo, ako nagkibalo na itong mga viewers nga, imo na siyang lawayan, o yung paslak anang dagom, okay? Hatagan tikag 10 seconds para buhato na, okay? Kung dili na nimo mabuhat in 10 seconds, ako kang ibtan o buhok sa ilong. Oh my God! Kung mabuhat nimo, ako may mong ibtan o buhok sa ilong. Yes. Ready ka? Ready, go! Ah, sige. In 3, 2, 1, and start. Wala ka! Wala na! Ali dire. Basi go! Ali dire. Panginoon po sa Ali dire. Ay! Wala! Ali dire. Okay, ready na ka? Ano ko'y bubuk? Yan, oy, May sure. nakapugmur dyan. Sa kuha. Ali dire. Wala lagi kay buhok.
Okay na ang atong ikopat nga challenger. Ikopat naman o, ikopat na. Yay! So, mo po ang challenger. Ang pangalan niya kay si Kids. Usa ni siya sa pinakagwapa diri sa... dinala na ko isulti. Okay. Kaya mabahan niya kung asa mong kumpanya. But anyway, so mo ni siya. So Kids, welcome! So, ready ka ba ka Kids? Di ba Ready. kasi mo buhaton karon? No. Wala Walang kayo, pa. walang kayo. Wala dyan ka ba? Wala ko kayo. Ay, scam ka. Wala ko kayo. Alright, so kaya ba na itong mga viewers, so, kung sa imong buhaton karon ang challenge kay Lawaying o Ipaslak Challenge. Diba? Lawaying o Ipaslak Challenge. Kaya ba ka mo laway? Kabalo ko pag pagpaslak dapat. Basta ako ready ako. Oh my God! Ala na naman dito. Tinood na. O sige, so mo niya ito ang Lawaying o Ipaslak Challenge. Atagan ni kag dagom. Hala ka gamay. Kinangga kag dago. Hala ka gamay. Wa may dago-dago gamay. Natagan ni kag kilo. Sa mo niya ko ako lawayan. O, mo na yung lawayan. So, atagan ti kag 10 seconds para masud na nimo ang hilo sa dago. Kung di kayo na nimo mabuhat, ibtan ti kag Buwag na. ibtan ti kag kanang kuha buhok sa ilong. Buwag mo ko'y buhok, oy. Kana na lang yung hugas. Palihan ako tandawa na apon ko. Guys, simita po ni guys. In 3, 2, 1, and start! Ang bait, dami ko. Patuloy. Uy, bisa ko na. Uy, bisa kong saong tila na di ba na nga di masunod. Yawa. Uy, Oh, gitaro ayan din na. ako ito sa pina, AJ. Dili jud siya mosulod, dili jud ka kay baw. Mo ni nagpamatuod nga dili jud ka kay balong mo tila. Kabalo man sa Mao ba? Doon na. Kalawa naman siya. Ali na. AJ, wala lagi. May na. 3. AJ! Uy, magagi. Na lagi wa. Ali na ba? Uy mo. Okay, okay na. Tayo na, AJ. Dili last. So ano yan ang ikalima na itong challenger kani siya, grabe kayo ni siya kasikat sa Cebu, dili lang sa Cebu but bisag asa sa kalibutan, si Jollibee. So siya si Jollibee, di ba? Imagine si Jollibee ni join ito diri sa rapong vlog. But actually guys, welcome PJ! Yay! So si PJ, usa di siya sa mutik sa challenge karon. Sa PJ, gibalo na ba ka? Unsa ni challenge? So, dugay na kami amigo ni PJ. So, PJ, naboy challenge ni mo, lawayi o ipaslak challenge. Diba? Ay, diba? Buwan, sige. Dara, ako yataya di ka o usa ka dagom o kilo. Oo. So, all you have to do is, imo nang lawayan, nga imo ang isud ang hilo sa dagom. Matagan na kag 10 seconds to do it. Okay. Kung di kayo na rin mo mabuhat, asa na to ang chanik? Dara. Intanti ka o. Bawas ay. Bawas. Mag-isod ko kay bro. Ano, di ba? Bertas ka. Kaya ka diyan. Okay, so mag-start. Ready na ka? Okay, ready na? Okay, in 3, 2, 1, and start. Ano shit, parang masud. Alam mo, Watching na kasod, yay! Daw sinipod ko. So, Peach! Wala dyan yung laing buhaton ni mo, Peach. Kaya ito. baka sa Hindi. Kasod. Wala na. Okay, thank you, Peach. Yay! So, mao to ang ato ang lawayi o ipasak challenge. I hope nalingaw mo sa pagtanaw ani nga video, guys. Kaya ko grabe jud kaya akong kalingaw sa pagbuhat pa lang ani. Salamat jud kayo sa akong mga friends, especially sa GOC sa Sweet Tooth kinaghatag natong mga candy sa itong mga kapan. So kung wa mo mahatagan mga friends katong appeal sa akong challenge, i-claim lang ni OC kay siya may nagsaad. Bitaw guys, salamat kayo sa inyong pagtanaw. Till next time, this is EJ, your buddy ha guy. Bye!